Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, kung gitara na gani ang hisgutan, di gyud magpawahi ang tatak upon o kining ginama sa Lapu-Lapu City kung kalidad na gani ang atong istoryahan. Usa sa labing karaansab nga mga guitar makers sa dakbayan sa Lapu-Lapu, mga kapuso, atong makauban karon third generation na ni siya sa nagbuhat sa mga produkto nilang world-class gyud kaayo nga mga gitara. Mauban nato karong buntaga, mga kapuso, Sir Fernando Bebot Alegre. Mayong buntag, Sir Bebot. Welcome sa programa. Kumusta ka karong adlaw, sir? Mayo kayo og mayong buntag kanatong tanan. Daghan kayong salamat, Sir Bot, for joining us. Hisgutan nato kining dakong natampo gyud nimo sa atong industriya sa guitar making, labi na sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mamahimo ba, Sir Bot, nga ma-share nimo kanamo ang istorya ni sir gigikanan sa inyong himuanan o gitara? Well, actually niko ang pag-start gyud sa industriya atong mga panahon na ang mga gipanghimo nga mga guitar sa village kana bitaw mga for starter model o kanang mga affordable na mga gitar. Diya gid nagsugod gyud ang industriya until naabot ang panahon nga daghan ang mangita og kanang mga upgraded na mga mid-end or high-end na. So diha nako nasud sa industriya kay sama sa usa ka gitarista gyud o matawag nako nga ultimate end user ako, makahibaw ko o makasabot ko sa produkto na akong ginahimo. So diha na nagsugod na ko og mga design, pero ang problema lang nito during that time wala man tay social media, wala tay mga YouTube. So wa ko'y kapangutan-an regarding sa mga new design o unsa man ang kanang international level nga mga finished product. So ang naitabo ato is just through communication with some guitarists, naghimo ko through trial and error. Sa dilabay nga mga katuigan, Sir Bot, unsa may mga hagit nga inyong nasinati sa industriya samtang nagsugod sa mo ining inyong negosyo? Kanang naami sa panahon bitaw nga niko nga ang atong market gisagulan og lang mga imported product like Yamaha, Japan, Taiwan and Korea. Pero sa industriya sa ato dire okay ra kay maka-level man ta nila sa mga produkto o sa pampresyo. Apan pagsuod na sa panahon nga diha na nisulod na ang China-made guitar, dagang kayo nakulban og puhon. Dili lang kita diri sa Cebu, hasta dito sa Luzon. Kay tungod sa ilang mass production sa produkto, wala na sila'y magunana o wala na sila'y pakailam unsay quality, basta sinaw ang gitara, mutingog ang gitara, ibaligya nila 50% down sa atong presyo. So, maunay kinadakong problema nga nahimo atong mga panahon na even hantod karon. Sa kadaghan nga mga musical instruments, Sir Bot, nganong gitara man ang napilian ninyo nga ipalambo nato diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu? Okay, Nico, this is it. Sa atong history, nakibaw tanan nga ang Christianization was Cebu. So, katong pag humana sa first expedition, doon ay second expedition. Katong second expedition na nila sa Christianing of Filipino here in Cebu, gidala nila ang Mexican, gipadala nila ilang guitars. Ang purpose nila ato para duyugan ang mga gospel song during the masses. So, ibaw nga ng guitar, it's only made of wood. So, paspas kayo ang wear and tear. So, nahitabo ato, if the guitar will be sent back to Mexico years. So, gi-commission ng mga local, ika mo nali repair ani, hantod sa, naghimo lang po sila ilang kaguling yung guitar based on sa guitar nga gida sa mga Mexican. Bag-uhay lang po, Sir Bebot, sa dakbayan sa Lapu-Lapu, binaatol sa ilang Charter Day celebration, gipasidunggan ka tungod sa imong natampo, sir, sa guitar industry. Unsay reaction nimo, sir, sa gibati nimo ning maong balita? Ay, Nico, dakong kalipay. Sobrang kalipay kay nga, no? Ang kanigong guitar industry, muunom na kadekada. Nga sa unong kadekada, this is the first time nga gi-recognize ang guitar industry sa dakbayan sa Lapu-Lapu. In short, ang kining guitar industry nakahatag og fame
Nadungog ang Lapu-Lapu, nadungog ang province of Cebu tungod sa gitara. So, sa akong side, ang pagkasikat sa gitara sa Cebu tungod sa akong mga contribution nga nakadungog ko sa kalambuan, sa kaayuhan sa produkto. Sa paglabay sa Sir Bot sa katuigan unsa may matabang sa atong gobyerno sir sa mga upunganon pagpalambo nining guitar industry. Number one, ang kaning industriya di manita kagukod sa mga ubang nasod nga highly industrialized kay mga machine mga ilapang gamit. So number one, sa akong tanaw kaning Department of Trade, dako na silang matabang kay in terms of financial, Santil. in terms of procurement of kining mga machineries. And then probably kaning usa ka ahensya nato kani bitaw gitawag bitaw ni ko nga Fablab Fab Lab. sa UP. Na sila yung mga machine like CNC machine, kana mo slice mo cut, na sila yung mga laser machine nga mo design mo cut. Dako kay sa tabang nila sa mga local nga guitar makers. So I hope these government agencies makahatag unta og kanang backup sa atong industriya. Sir Bot, pwede ba may muhangyo ni Morong Buntaga bisan hamubo lang nga huni gamita ang imong sista Sir Bot pampagaan Sure. lang sa atong kabuntagon. Pagkanindot mga kapuso, institusyon na gyud sa guitar industry sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. Sir Bebot Alegre. Salamat, sir. Daghang salamat o mabuhi kitang tanan. God bless. Thank you so much, sir. Amping.